mga igsoon atong iampong atong mga pamilya dito sa Mindanao karon, o ilabi na ang mga katawhan tungod kay dunay na po nahitabo mga igsoon nga linog kusog kayot 7.6 ug ang sentro ini dinha sa Davao Oriental ang sentro mga igsoon 7.6. So ato silang iampo mga igsoon nga unta og tira sila dito, o nga kini mga igsoon dili na nato na ikatingala kay kining linog usama ni siya sa timailhanan nga hapit na mobalik ang ato ang Ginoo. Kay kung atong basahon dira sa Mateo chapter 24 mga igsoon nga usa sa mga ilhanan sa pagbalik sa atong Ginoo kining linog nga mahitabo kini siya sa dili pa mobalik ang Ginoo mga igsoon. So muna nga ato ang bantayan karon nga kini mga panghitabo sinyales kini nga hapit na mobalik ang Ginoo. So kita mga igsoon balik na ta sa Ginoo aron nga masigurado ang ato ang kanang kaluwasan. So kana lang mga igsoon, daghang salamat o God bless kanatong tanan.